ika-163 nga birth anniversary ni pambansang bayani Dr. Jose Rizal gihinumdom sa Davao City LGU. Nahimong hamubo apan mahinungdanon ang seremonya sa Rizal Park sa Davao City alang sa paghinumdom sa ika-163 nga birth anniversary sa pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal. Gipangunahan ni Tourism Committee Chair Councilor Al Ryan Alejandre ang paghalad og bulak sa Davao City LGU kauban ang department heads. Sa mensahe ni Mayor Sebastian Duterte nga gipaabot ni Councilor Alejandre ang paghinumdom sa adlang natawhan ni Jose Rizal pag-ilasab sa iyang dakong kontribusyon alang sa paghiusa sa katawhang Pilipino ug pagkabot sa kagawasan sa nasod. Lakip sab ang pag-awhag niini nga dili mahadlok sa pagyagyag sa kamatuoran. As we look back on his life, we are reminded to always stand up for the right and work tirelessly towards progress and prosperity.